Adto sa dagat maligo. Saan ka maligo? Police. Hello guys! Are you ready? Yes. Dili ko gusto sa playa kay dagan kay Hugo. Sa isa lang taka beach. Mga Oh. bagong gupit, mga bagong gawas sa kulungan. Jill. Ah, jail pa kayo kagabay na. Gatsby ba ko yung buhat ko eh. Gatsby anong ta? Di ang init ang Gatsby mo. Kanahan ko Sa sa Gatsby. Dwayne. Hi Dwayne. Kada. Kuya. Anong kadaan dira? Ryan, kamusta no? Anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere. Hello kuya. Police. Hello Dwayne. Kasi mo iki. Buwan di pa pala si. Dili. Ale. I'm afraid of heights. Hindi, ale. Unsa dili ayo kan? I'm afraid of heights. Afraid of heights. Yeah. Ngunit ta papi. Give me your hand, darling. Aribi. Give me. Alsang bata ka ha? Alsang bata ka ha? Sige. Butok jud. Ba ana saka. Naman. Tulugan ti ka karon. Diyan sinabong. Lupon ka ni. Talawan kay di. First time. Basta first time. Talawan. Picturean ako si Dwayne be. Dili na ko adto sa dagat maligo. Later pag nana si Papa. Okay. Gusto ko maligo ba bro? Ano ko doon na bro? Bro? Nga? Gusto ko maligo ba? May mo na. Busog na ka? Dili. Di. Give me or else. Wow. Hammer? Na-enjoy na ka? Super enjoy? Maligo na. Ligo na ka. Okay, ligo na. Ana sa ko. Okay.